itawag usab og santos nga misa. Eucharistia, mao kini ang pagdawat sa mahal nga lawas ug dugo ni Kristo. Gitukod kini sa katapusang panihapon, sa gabi sa wala pa siya mamatay. Naghandom kini sa makanunayong sakripisyo o makanunayong paghalad ni Jesus sa iyang kaugalingon didto sa krus tungod sa iyang daong gugma sa amahan ug sa iyang katawhan. Kini itawag usab og santos nga misa. Mao kini ang sakripisyo sa lawas ug dugo ni Kristo diha sa bayhon sa pan ug vino. Ang Eucharistia mao ang himpit ug kinatas-ang pag-ampo. Mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug gibigas-bigas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an. Dawata ninyo kini ug tan-a ningon siya. Kini ang aking lawas. Mga bunga alang sa tagsa-tagsa. Diha sa pagkalawat, atong gipalambong ang atong kahiusa ngadto kang Kristo ug ngadto sa iyang simbahan. Kaduha, nagbag-o sa kinabuhi sa grasya nga atong nadawat diha sa sakramento sa bunyag ug kumpirma. Ikatulo, nagpatubo sa atong gugma alang sa atong isig katawo. Ikaupat, naghiusa ug naguli kanato ngadto kang Kristo. Ug ikalima, naghatag kanato og kagawasan gikan sa sala. Bunga alang sa tibuok simbahan. Ang Eucharistia nagligon sa kahiusa sa tibuok simbahan, pinaagi sa paghiusa sa matagsakop niini ngadto kang Kristo ug sa usag-usa.